Sa atong Operation Tabang, atong gitubag ang hangyo sa usa ka magtutudlo sa Barangay Luna, Claveria, Misamis Oriental, aron mapaayo ang classroom sa ilang eskwelahan. Ato ning tan-awon. Sa atong pagpadayon sa atong Operation Tabang, atong gitubag ang dugay ng hangyo sa mga magtutudlo sa Luna Integrated School sa Barangay Luna, Claveria, Misamis Oriental. Welcome to Luna Integrated School. Ako ang principal dinhi, Mrs. Gremelin P. Agusan. Gibisita nato ang tungaan ug nakaabi-abi si Mrs. Gremelin Agusan. Ang Luna Integrated School nahimo siyang integrated atong 2018. Bot pasabot doon na kami elementary and junior high school, kinder up to grade 10 learners. Gituyo kani ang eskwelahan nag-request nga mahimo kaning integrated school aron ang mga bata dili na moadto sa layo pang lugar aron makatiwas sa ilang pag-eskwela. So nag-assume ko sa akong posisyon diri isip usa ka principal atong July 1, 2021. So nakita nako ang problema nga kulang sa mga classroom, especially ang junior high school wala pa sila mga classroom. So, nagpasalamat po nga ang isa ka magtutudlo diri nga si Mrs. Mutia Flores na kahisgot sa akua nga miduol siya sa Bisaya gyud aron matabangan nga ma-repair ang isa ka building nga naa na diri. Atong nasuta gikan ka Ma'am Agusan nang ilang tungaan walay lawak alang sa mga grade 10 students. Kini nga building intended ni siya for grade 10. But because daghan kay siya og kanang guba, morning giduol kami sa Bisaya gyud. Mintras wala pa kaayoy face-to-face classes, so amo siyang paningkamutan sa together with sa help ni Secretary Andanar nga ma-repair ang building. So mao ni ang sitwasyon sa usa ka building diri sa Luna Integrated School, Barangay Luna, Claveria, Misamis Oriental. Buslot ang atop, guba ng alkuba, ang mga jealousy, bintana, portahan. So kaning Barangay Luna, permi gini siya mag-ulan. So every time mag-ulan, ang among salog diri mapuno siya sa tubig. Musa kita sa Bisaya gyud aron kita makaabag sa ilang paghatag og kalidad na edukasyon sa ilang mga estudyante. Mitunol ta og gamay na tabang aron mapaayo ang ilang usa ka classroom. Sa gamay na hinabang alang sa Luna Integrated School, si Ma'am Agusan ug ang ilang uban pang magtutudlo mipaabot sa ilang pasalamat kanato. Daghang salamat, Bisaya gyud! Bisaya gyud! Bisaya gyud!